Hi guys, for today's video no, so mo ni akong nag-labor ko ba niya. Sus kinilaging pagkasakita jud sa tuntian nato jang yung agwantahon magkasakit. Uni nga gabi pa jud ko nag-labor. Wa ko'y kauban. Na ako'y anak pero sa pikas kwarto niya duty pa ako ang bana. Oh my god. Naguwat sa kabuntagon kanang amo buntag kay di pud ko ganahan nga mulakaw og kanang kadlawon. So manggani nakaabot pa gid ang tawag buntag. So pagkabuntag niya nasa alas 8 sa buntag nag-ready na gikuha na namo ang mga ready na mong mga dadonon. Nya nag-decide na jud ko nga moadto na jud ko og doktor kay nahadlo ko basig maabtan ko nga rin nga mga anak sa sud sa balay kay nanabiyay dugo ang ako ang underwear. So niana na jud ko sa akong bana nga maginihini na lang gitag atog ospital kay mintas wala pa jud ni sakit ug maayo nga madaladala pa. Og sa diya excited kaayo kay ngano maura jud ni amo ang anak isa lalaki kay ang nag-una puro babae tulo ka buok. So excited pud nga makita sa among bibi nga dagway sa lalaki. Og kitang inahan no ang tuson jud nato ang kasakit